Ako ning gi-chop ning karni guys into pork chop. And then ako ni siyang gibutangan og toyo, asin, suka. And unsa kuya? Basil. Oh, basil. Wala ni marinate. Kadiyot. Anya ang the rest ani akong ibutang sa ref sa kay di man nila mo mahurot pod. Kami masakitan? Nga bulag po tagkuan oh. Hala, ano po to? Ano po to? Be careful lang ni guys, inibutang niyo sa pork chop kay kuan ay time nga mulagsik ang oil. Ano kaya na ako siya? Apa ba na yun? Kaya biro na to kay para di mamisik. Girl. Talaga pizza. Almost done na ang atong pork chop guys. Akong i-add ng saling niya kuan. Yeah. The remaining pork chop. Yeah. Lasa. Buto. Gitu ya. Ini name ano ya? Porkchop. Ini nagluto. Mamay. Habo. Careful. What? Ito to. Ito to. Patras na. Yummy na. Nom. Sa wala pa nakasubscribe sa akong channel, please like and subscribe. Kaya daghan pa kong i-share ninyo about sa akong kuan ipanghimo karon. Bahan sa pagpamalili og kaning baboy, sa fried chicken, sa mga itlog sa among fried chicken, sa akong gamay nga sari-sari store, ug uban pa. Akong i-share ninyo pohon guys kung pila ang kantidad nga akong i-start up sa akong gamay nga sari-sari store. Kaya mahimo ninyong information. Kaya bisan kitang mga housewife na rata sa balay, naagad pong tayo chance nga maka-income sa ginagmay. Tang nagbantay sa atong mga anak. Dilihad lang guys ang pagbantay sa mga anak para di ta kay income. Ganda na nang ginagmay basta kay naa.
Sa mga taga Bohol o sa mga OFW na nasa nagkalain-lain dapit sa kalibutan, please like and subscribe guys. Come on girl! Oh, Blake. Say hi lang. Hi. Come on, come on. Na. My mom. Come on na. is TJ. Girl. Eat na, dali. No, dali. Look like a giraffe, no? Ayaw na. Ayaw na. Bye, JJ. Bye, JJ. Eat na. Bye, Kobe. Bye, Break. Break. She is so nice, no? So nice color. Basta ganahan po mo guys, matanaw sa akong mga previous videos. Pwede na po mo matanaw. Kaya na ko yung mga daghang gipang share ito nga makatabang dyan, makahatag dyan niyo og mga ideas and tips. Lamig yun, kuya na. Oh. Okay na naman na. You want more rice? No? I don't need more rice. Maraming nanay na na. Kuya. Ano girl? Kaya naman te? Careful. Yum. Yan na. Yan na. Nasa cat, no? What's the name sa cat? Si Blake? O, kaon siya? Ang kaon si Blake o kuan? Fish? No? Kita gaan dito, no? I'm Cute kasi si Blake. Ano yung color ni Blake? black and white. I'm bibigay ako apat. Pet ni Mr. DJ. Oh. And sunod, ako pagkaon sila po. Si DJ kay pet pa ni Tito. Alam, mag-uon. Minsan na mag-uon na ako na. Nag-roll ni mo? Oh. Friend na mo. Oh. And bibigay sila. Oh. Ha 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 pa pa. Haplo po. Kani mo ganahan niya. Nasa nag-give ba na si Lola, no? Anak ko masa. Samat anak ko pa sa bibigay. Bakog. Baboy. And we have sabsi makaunpog. Didi? Oh. Si Didi kay laki or bayi? Is Lucky a girl? Lucky a girl? She is a boy. Who's DJ? She is a boy? Oh. Si, bayi na si. Yeah. Lucky he. She is a... This is a girl? This is a girl? This
a boy. And this is a boy. Num, num, num. So, Ah, say hi. Say hi. hi. Good morning. Good morning. Nakaw, biha? Wala. Hi. Kami mapanaw minja sobrang. Ninja Turtle? Oh. Naafulusod mula Ant-Man. Mula like X. Look like Ant-Man. I like Ninja Turtle. And what's your favorite superhero? Nako yung maabot nga video guys bahin sa ka herbal nga effective jud kaayo nga tambal sa mga sakit-sakit. Daghan kayo siyang tambal ay daghan kayo siyang mga sakit nga matambalan. Basta kay inyong lagaon kung nga herbal nga tanom unya. Himuon yung hinubig. Effective din siya kayo guys. Ako na siyang i-upload pohon-pohon. Kung na may mga sakit nga mga UTI, mga kidney stones, mga C sa matris, high blood, basta kay daghan din siya matambalan. Effective din siya kayo kay tested na gyud nako nga effective siya kay sige mako try ani basta naitam nga magsakit bitaw akong kilid sa mag-feeling na ho nga kuan kanin siya UTI or kidney tingin siya kay hilig magkumukaon og mga uwishi bitaw. Yeah. Every time nga magsakit akong kilid maglagal ako ano nga kuan nga tanom. Kano siya nga tanom guys is sagbot lagi din siya sa atong kuan. Jake! Sagbot niya siya sa atong mga natad. Pero sa tinuod ng di ay daghan siyang mga matambalan ng sakit. Jake! Ayaw! For me. Kabutan na ninyo guys nga akong i-upload na siya nga video. Ngayon version. Ikaw girl, sa favorite superhero ni mo? Captain America. Captain America kung naging mo ya. Ninja Turtle. Superhero And Atolo Short. din ang Ninja Turtle? Oh. And yan ang your friend. And sila free. Free Ninja Turtle. That would be all guys and thank you for watching and please don't forget to like and subscribe for more videos nga akong i-upload.